Mga tinunan nga mag-online classes gidasi gihapon sa Department of Education nga magsulob og uniforme og disente nga sapot. Kini ato sa klase sugod ning buwan sa Agosto aron malikayan nga mabuli. Malaumon ang DepEd 7 nga hapsay ra ang ipahigayong online classes. Aniya ang report. Giklaro ni Dr. Salustiano Jimenez, Direktor sa Department of Education, DepEd 7, nga dili pinugsanay ang pagpasulob sa mga tinun-an sa ilang mga uniforme bisan og online ang pagklase apan. Gipasabot niya nga classroom sitting gihapon ang mahitabo sa virtual classes diin makita sa mga classmates ug magtutudlo ang ilang postura online. Busa gikinahanglan nga presentable usab ang presensya sa mga magtutudlo ug sa mga tinun-an. Gawas pa, malikayan ang posibilidad nga mabuli ang matinunan kung himos kaayo ang naong o pamustura atol sa online classes. To prevent from bullying nga mahitabo mo nang gi-encourage pod nga kung mahimo kung naa ka sa platform nga online pwede ka kuan lang yod mag Senina o klaro or kung mahimo kung naka uniform at least maka-feel nimo nga you are a student yod, you are a learner during the time, pwede ka mag-wear sa imong uniform. Samtang gipahibaw ni Dr. Jimenez nga kasamtangang nangandam ang mga magtutudlo sa ilang mga taha sa bag-ong normal sa pagtudlo sa matinunan. Apil nini ang pagprint sa mga modules nga gamiton sa mga estudyante. Suma sa DepEd official nga dunay 700 million pesos nga gigahin ang DepEd alang sa Region 7 alang sa module production. Alang kini sa first ug second quarter lang nining tuiga. Kada semana tagag module ang mga bata. So once ma-print na ning module karong semana already na po na. So pagkakaroon ang first 2 weeks na humana ang mga printing ang reproduction. So ang ilan na lang pong gihimo ang mga sunod na po nga mga semana. Malaumon ang DepEd nga hanay ug hapsay ang tanan sa new normal nga klase. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.